Ang buhay. When I started to work with the Sulads, the first 3 days, I started to cry. There's a lot of people now in the mountains and also in the islands dying to know the truth. Napakahirap po sa mga bata yung makapunta ng school kasi ang school po namin dito is sa kabilang isla. Lisod kayo ang ilang pagtungha tungod sa kalayo. Mubaklay sila tagduha ka oras, mabtan pag-ulan usahay. Kaduha ra gid sila maka-eskwela sa ulod sa usa ka semana. Nya inig uli, dili na pud ganahan mo study kay kapoy na kaayo. Sulads work is a unique program. It is working in the mountains. It is working in the islands among the indigenous people. People who are almost forgotten by the society. Hindi lang po yung focus ng Sulads is more on education. Marami din po silang mga other activities. Kumbaga, lumalabas yung skills ng mga bata. It's the HEAL program. It's the health, education, agriculture, and livelihood. When these young people or these students of ours grow and mature, they will not just be developed through education but also in the different aspects of their life. Ang buhay ng Sulads, punong-puno ng kulay, iba't ibang pagsubok, iyong mararanasan. Sumura nga challenge kay sa mga usahay. Nga ka na magsubida mi kauban na mo ang mga bata kay ang mga bata dili makakayag lakaw. Naagay panahon nga nagdala pa po sa bag, magpastan pa po sa bata. Kay kung imo ni siyang baklayon imong lakawon, duha gini ka oras kung wala kay dala. Pero kung naa kay dala, moabot yun na siya 4 hangtod 5 ka oras. This is the only place nga even to drink water I need to pray to the Lord. Grabe gyud, naka-testing gyud mi og ligo og tulo ka kabo lang jud. Kay usa pod sa mga struggle din sa area gyud. Kinig yung magkasakit Nakapsay sa mong bangka, alas 3 sa kadlawon, na-rescue mi, alas 10 sa buntag. While nagluta-lutaw ang bangka, gaampo ra gyud sa Ginoo nya, gakanta mi para sa Ginoo. Ang akong kuya na assign sa bukid, namatay siya dito, kay gipatay sa usa ka lumad tungod sa tribal war. Dili malalim kan tinuod jud. O ngano mo ari mo nga dili man unta ninyo ka parente, dili man ninyo ka tribo. Ang dami nilang sakripisyo para lang din po sa amin. So, no words could express kung how much we are thankful for them. Tahan ko gi-sacrifice and kabalo ko nga kana lang, simple lang na once na ako diri kay. Nakita na ko sa ilang mga mata jud nga more than worth it akong gi-sacrifice para sa ilaha. Not all volunteer teachers would like to go to a very far-flung areas to serve. So here comes the Sulads. They're the only people na walang ginawa kundi pumunta sa gustong sa pinakamalayo. Sobrang laki ng impact sa community. The presence of Sulads teacher. Hindi lang kasi sila nagtuturo. They care. Hindi po namin sila tinatrato bilang mga teachers lang ng aming mga kabataan dito, kundi pamilya na po namin, brothers and sisters na po ang turing namin sa kanila. Amidst all the struggles, the things that keeps them going, as I see, is still the joy of service. The joy of losing life so that others might receive the wonderful assurance of salvation. Of everyone who accepts Christ as his personal Savior will long for the privilege of serving God. Sa kadaghan sa mga opportunities, amo yung gipili ni tungod kay diri po namo na experience yan ang tinuod gyud nga kadipay. Kana bitaw mo tabang ka sa imong isikataw nga way bayad, di nimo ma-explain ang kalipay.
Sa diha nga namatay siya, wala gyud laing mo sukol nga may mapuli niya. Tungod kay ila namang nakita nga hadlok yun ang panghitabo, ang Ginoo ni hikap sa akong kasing-kasing nga mo'y mapuli sa iyaha. Namiss gid ko kay bisag gamay, wala gid ko'y kahadlok. Even though nga nakita nako sa front nako ang haya sa akong kuya, bisag gamay nga kahadlok, wala gid ko kahadlok nga ang nahitabo sa akong kuya mahitabo pod sa kuha. Para sa ako usa ka dako nga blessing. Kay kung wala pod siya namatay, wala gid nako nailhan kung unsa ang work sa Sulads. Wala po ko nahimong Sulads. Our missionaries, our volunteers, through the power of the Holy Spirit, were brave enough to work and to push that mission because we believe that regardless of races and tongues, every people is a great candidate for heavenly home. Every time nga uban mingon, "Uy, 5 years na ka sa Sulads. It's too long para sa imuha, wala pa ka mag-eskwela." In my mind, you need to finish the work. Finish the work. Mao gina ang pinakabugat nga rason sa akong kasing-kasing. If you just open your eyes and go out to the field, you will see the immensity of the work. There are so many villages in the mountains, in the jungles, so many islands begging for Sulads. We just need one willing soul. One who has a heart for mission, one who's dedicated. You know, we're only asking for 1 year of your life. We want you to experience God, where God is your partner. Samtang gibuhi pa ko sa Ginoo, gitagaan pa ko ng chance o opportunity nga mag-work kauban siya, dinhin ako tungkol sa iyang ikaduhang pagbalik. I would be happy to remain a Sulads. Until to the last drop of my blood, I will remain a missionary. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng Sulads, punong-puno ng kulay. Ang daghan makatunan. Lahi sa training ug lahi gid sa aktual. Gani sa akong kagalingon dili ko nakabalo kung panday. Dili lamang sa pagtudlo. Mahimo po kang manghihilot, mahimo po kang gardenero, mahimo po kang mananagat. Talagang hindi masasayang yung suporta na ibibigay nila sa Sulads dahil in terms po of service, talagang tutok na tutok yung mga Sulads sa mga bata. Hindi lang sa paaralan, pati na rin sa outside school activities, talagang yung mga Sulads po ay hindi na nga iba sa amin, tulad din ng pagtrato nila sa mga kabataan. Pambukon Sulads, way kami nakaingat pambiading kaligayahan diha Philippines. Ang dako ginako nga handom sa mga kabataan diri sa Tawi-Tawi, bahala og ilaming makalimtan basta ang Ginoo nga among ginapasabot sa ilaha, among ginatudlo sa ilaha ang maayo nga mga butang, wala na ilahi oy unta ilang mahinumduman, ilang makinabuhian og sila mismo makaadto pod sa gingharian sa langit.
Sulads is going the distance, walking the extra miles. Sulads is reaching the unreached. Inspired by the vision to make a difference in the lives of the unreached tribes in Mindanao, traverse the deepest jungles and the farthest islands of the Philippines and the world is where the heart of Sulads is. Forgetting the comforts of home to live among the fiercest but most gentle, the most unhygienic but the purest. The uneducated but survivors, warriors but innocent. Being with them has been the greatest joy in the Sulads work, planting the seed of hope to children and families who are deprived of education opportunities because of their remote situation. Inspiring families, empowering unreached communities, giving love. Sulads, changing lives, sharing joy, and investing faith, hope, and love in action. Sulads is love in action. God has been providing for us. Slowly, we were able to come to Mindanao this week to help support the deployment of the Sulads with our helicopter, and it's been a big blessing to me to be able to assist in this, and I think it's been a blessing to those new missionaries that are going out there to these new areas and are able to get there with all their stuff without hiking for hours or even days in a few of the projects. The long and rugged walks to distant and mountainous terrains of the isolated villages is where the heart and mission of Sulads. For so many times, the distance has been a threat to the safety and the lives of both missionaries and the hinterland people. Volunteer teachers walk for hours and days through thick jungle, unknown to them the dangers of the wild. Patients transported through hummocks, climbing up and down dangerous steeps. Nothing but exhaustion, fear, and death were very common results. Wasted lives and wasted strength. In 2015, through the initiative of the previous Sulads president, Dr. Alejandro C. Panas, the long-awaited aviation services has been offered to Sulads by Philippine Adventist Medical Aviation Services, or PAMAS. The signed memorandum of agreement will enable Sulads facilitate in any medical emergency situations in the mountains and fly volunteers to their mission schools in just a matter of minutes. To what has been very long and tiring hours and days of heavy loaded walks, now with PAMAS, it is a walk of security and treasure. Pag adto na mo sa kuan, Lapangon, natingala og nalipay gyud ang mga tao kay sa una nga pag adto namo is gabaklay pa mi.
Unya ang karon nga pag-adto is gihatod na ang ilahang magtutudlo sa usa ka helicopter. So nalipay kay sila kay usa ka na kadako nga kuan ba. Kana bitaw nagpamatuod nga tinuod gyud ning edukasyon. So pating lipaya gyud mga tao bahin ato nga abi nila og istorya lang ang tanan apan tinuod ay susamot na sila nga na sila yung una-una karon nga interesado gyud nga maedukar pinaagis pagtabang nini atong programa sa sulad. It seems like on average an hour walking is about a minute flight in the helicopter. So you can imagine the difference in time it makes, and it seems like there's so few missionaries that are working out in these remote areas trying to reach the tribal groups that have not yet heard about Christ's love, that it's an important thing to do. I think we're living at the very end of time here before Christ's second coming, and his commission to us was to take the gospel to every nation, tribe, tongue, and people, and there's still tribes in this country, in the Philippines here, that have not yet heard of love of Christ. Kamu nagapaminaw sa Sulads Radio, reaching the unreached. Ang buhay ng Sulads. Kamu nagapaminaw sa Sulads Radio, reaching the unreached. Ang buhay ng Sulads. Ang trompita ipalanog sa pagpaybalungan si Kristo Jesus, magabalik. Tungod nini na Igala, kumusta mayong hapon ganatong tanan, malipayon nga pakigdugtong na usab dining atong tulumanon, balita sa kamisyonan dinhi sa ato ang sibihan Sulads Radio Pilipinas. Og atong ipaningkamutan nga kita karon makonektar diha karon sa ato ang main studio sa Bagong Taas tungod kay kita ni karon sa ato ang buhatan dinhi sa ato ang dapit dinhi sa Mountain View College. Mayong hapon, may ngunto sa tanan nato mga sukig tigpaminaw sa tibuok kalibutan o sa atong mga hook-up station nga hanto din nga panahona padayon nga nakikdugtong dinhi sa ato ang tulumanon ang atong mga FM station sa Visayas pinagis pagdumala ni Pastor Dong Mahait diya sa Yok FM, Advent Radio o sa Care FM diya sa Samar. Ato ang mga kaigsunan nga mga sibihan kanunay nakikdugtong dinhi sa ato ang tulumanon mga kapaglaom. Og ato nga gikalipay mga kaigsunan nga ang ato sab nga sibihan diha sa Senator Ninoy Aquino
pinagis pagdumala ni Mami Joy diha sa Kulaman, Sultan Kudarat, ang atong Lighthouse Radio FM nga padayon sab nga nakigdugtong ang ato ang FM Sulads Radio diha sa Manolo Fortich usab dinhi sakop sa Bukidnon, padayon nga hook up nining ato nga programa. Mayong hapon sa tanan natong mga sugig digpaminaw dinhi sa nasud sa Pilipinas ug sa mga dapit sa tibuok kalibutan nga maabot nining ato nga signal. Ato nga gitimbaya og mayong hapon may pagpakiguban ni Brother Dong, no? Dong Salves diya sa Malay-Balay. Nakigdugtong siya karon dining atong tulumanon. Matod pa ni Brother Dong Salves. Mayong hapon mga igsoon ko sa Sulads o kanimo Pastor M. O guban sa tibok nimo nga panimalay. O niya po si Mami Joy diha sa Sultan Kudarat sa Senator Ninoy Aquino nag-hook up sa bagato ang Lighthouse Radio. Ato ang FM diha karon nga kabahin sa atong programa sa Sulads mga kaigsunan dinhi sa nasud sa Pilipinas. O video alam mo mga atong panahon diri karon sa Mountain View College iya kita sa ato ang buhatan higala sa Mountain View College o ang kahimtang nato karon diri nagapadayon ng ato ang training ato pagbansay sa ato ang mga trainees nga karon niya karon sa ato ang buhatan sa Mountain View College o sa ato ang Sulads Campus mga igsunan. Sa ato pagpadayon higala magahimo kita sa pagampo. Amahan na mong kabalaan, salamat kay ikaw ang among Dios, tagiya sa misyon, tagiya sa buluhaton ug kabi imo mga ulipon. Kini nga programa Balita sa Kamisyonan maghaling kami sa among pagtuo pinagi sa mga balita sa kaumhan gabuot namo nga mapatdan, mahibaluan aron kami padayon usab nga magasuporta nini tungod kay ikaw man ang nagaagak kanamo pinagi sa gahom sa balang espiritu. Kaya mo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. All right mga kaigsunan, ato pag nga gitimbaya karon si Ate Trifi Rhodes diha karon sa Missouri. Diha sa Missouri Ate Trifi maayo nga gabi diha kanimo, gabi diha karon sa Estados Unidos. Si Ate Trippy Rhodes ang ato ang very supportive nato nga higala gikan sa Missouri o dako kayo ang iyang lulan usab sa buluhaton nato sa Sulads. Ate Trippy, maayo nga gabi diha kanimo, no? O gahinaot na ka sa maayong paglawas. O kaninyo kigsunan nga nag-uban nining ato nga programa inyong madunggan ang ato ang mga balita sa kamisyonan. Unya sa taon-taon na kita interviewon nga usa ka trainee, no? Nganong ni-appeal siya sa buluhaton. Busa nga ato kining iselebrar igsoon kining kadaugan tungod kay nining katapusan panahon kabahin kita sa buluhaton nga hapit na gyud mahuman mobalik na Ginoo o kita mahimo nga dako kaayo nga instrumento alang sa pagpalapad sa ato nga buluhaton. Ato mga kaigsunan diha sa Leyte, diha sa Yok FM, no? Diha sa Hilungos o usay daka
The Blue Mountains, as the Manobos call these beautiful landscape of vast verdant mountain ranges. The paradise of a group of people, a community, a village of families and children, empty of a hope, void of a brighter tomorrow. A people almost forgotten, wallowing in poverty, hunger, malnutrition, and ignorance. They also deserve a future, a hope, and freedom from the bondage of ignorance and primitive superstitions. They need someone to educate them, to embrace them, to guide them and empower them to be better people. They are waiting, they are bleeding, they are longing for someone to snatch them from the curse of ignorance. Who will go? Who will walk the distance? Who will give up present comfort? Who will be so willing to live among them? Will you go? Will you help? Will you be the hands and feet to reach them? A watchful servant is a working man, seeking zealously to do all in his power to advance the cause, as love provokes to serve his fellow men. SULADS, with a vision of empowering and equipping unreached communities to reach their own people and become effective agents of change in this world and the world to come. A mission to attend, reach, train, and serve unreached communities through the Avenues of Heal program. SULADS for 53 years in the service of reaching the unreached communities, mainly in the mountains and islands of Mindanao, serving 11 provinces, 16 tribes, 115 volunteers, 42 literacy centers, 2 high schools, 1 school for the deaf, 2,474 learners with 6 clusters: the Bukidnon, South Cotabato, Davao, Agusan, and Tawi-Tawi. As a result of COVID-19 outbreak, daily life has been negatively affected, impacting the world. The pandemic also has a significant impact on education. Although many educational institutions across the globe have already made the switch to online learning, the extent to which technology is utilized to improve the quality of distance or online learning varies. However, SULADS found it very inefficient when it comes to integrating online education. For the communities that the SULADS are serving is far from the reality and distance and in privileges of advanced technology. The COVID-19 crisis has affected societies and the operations of SULADS around the areas where it serves. Assume it will permanently reshape our world as it continues to unfold. While the fallout from the crisis is both amplifying familiar risks and creating new ones, change at this scale also creates new openings for managing systematic challenges and ways to build back better. Bukidnon presently has 11 literacy centers deputy accredited and flooded with many supports from SULADS partners. Jungle schools were constructed, a water system for the village was installed, and fruit trees planting. 2019 to 2022 have been considered the most daunting seasons for the SULADS work, but
It has become one of the best means to focus on the interests of the population and to provide assistance on some vulnerable aspects, particularly the need for medical assistance through the help and support of medical volunteers. GEMA Stand for Truth program partnered with SULADS to cooperate with the production of the work through their documentation that is to be published. Ito yung unang kong pagkakataon na makakita ng ganitong kwento. Nangyayari pala to sa atin na nag-exist pala yung mga ganitong kwento na kaya mas shoot ako, mas na-feel ko na kailangan kong mabuo ito ng kwento ng maayos, ng maganda na papanorin ng lahat. SULADS School for the Deaf is the Bukidnon Police Provincial Office beneficiaries of their Adopt a School program with support and free school supplies in the year 2022 and the years to follow. Davao has 3 deputy accredited schools at Santa Maria, Davao Occidental. Our efforts in this line of work must become far more extensive. We are not to cease to labor until we shall reap the seed we have sown, a seed of positivity, preserving their cultures and continuing to prepare a better world for the next generations. First and foremost, we draw strength from them. Sila nakikita nato na mas naginahanglan. Sila nga mas nakita nato na kinahanglan nato na ulon. Sila nga nakita nato na kinahanglan nila na mag-grow only ang nagkakatag sa tuwa so encourage to reach them out. SULADS is left in charge of the goods in these people. Each steward has his own special work to do for the advancement of the services. No one is excused. The law bids us all to occupy the places for improvements. The talents, means, influence, and property are to be accumulated. The places to cater to and SULADS program are the municipality of Lake Cebu, of South Cotabato, Senator Ninoy Aquino, and Palimbang of Sultan Kudarat. The work which we are called does not require wealth or social position or great ability. It requires a kindly, self-sacrificing spirit and a steadfast purpose. Tawi-Tawi has been a home to call for some of us. SULADS has been serving this Muslim area for more than 20 fruitful years. And education has become the gateway of opportunities for them to enhance and develop their whole aspects, and has been producing graduates who have become a prominent example for the next generations of learners. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Maureen Ijerani, isa sa mga produkto ng SULADS Tawi-Tawi Cluster. Alhamdulillah, ang mga SULADS po ang naging instrumento para sa isang tulad ko na akala ko po ay hindi mangangarap. Malaki ang pasalamat at utang na loob ko sa mga SULADS dahil sa walang sawang pagbibigay sa amin ng tamang edukasyon, despite the challenges and risks they might encounter. Thank you for continuously giving us the inspiration and aspiration to dream and pursue our chosen career in life. Assalamualaikum. Prior to the year 2019 until now, health assistance is consecutively conducted through the dedication and effort of Shalem and Amen medical organizations that operates for free. Nakugid akong kalipay ng parte sa medical missions dito sa mga kaislahan sa Tawi-Tawi. Kung kay sa kanika pribilehiyo na kanakot na makagawas sa mga comfort zone o himong gayon o pagtabang sa mga mulong-mulungan sa Tawi-Tawi. Hulo Sulu, 6 special forces of the Philippine Army partnered with SULADS to revive hope and to build a trusting, harmonious community through education. February 11, 2022, SULAD's first mission school in Sulo was inaugurated at Barangay Budbunga, Balita Sa Kamisyonan.
Bunga is now a community where people shout with delight and laughter instead of guns and grenades. It was once a battle zone, from battleground to playground. Phrase used to describe the transition. It was a genuine pleasure to serve and teach the children of the found ABCF group personalities, with hearts springing with confidence and excitement to finally witness the first flag raising in 20 years. Admittedly, it takes a village to raise a child.
Niami karon sa pinakasulod na gyud nga lasang gikan sa Dr. Aquino, sa kami og New Tingtingan. Sa unang panahon, una na mo sulod din sa Tingtingan, wa katong pa ang atong pamas helicopter kay gabi kabaga ang panganod. So di madala og helicopter, dato na mo sa among motor. Pinagi sa tabang sa Ginoo. May buntag ni ami karon sa Datal Kadi, sakop sa Lake Cebu, ang atong mission school diri. Karong adlaw, April 6, 2022, mao ang atong conduction sa evaluation din sa Datal Kadi Sulads Mission School. O gadiabot mi kagabi, ulan, lapok, danlog. Si Sir Badang nahulog sa pagpang. Kay kay naituod, nasangit, wa maapil ang motor. Praise the Lord. Usa higala iampo ang atong evaluation dinindapita sa Datal Kadi. Alas 7 pa sa buntag pero wa na, grabe kaon aning among kauban. Binaw ug humay nga puti pweteng lamia. Karon gusto namo ipakita sa inyo nga ang grabe gyud kaayo ka simple living sa kinabuhi sa ato sulad diri. Usa kung nagbati mo nga naghinubra ang inyong panalangin, ipadangat sa atong Sulads Philippines, sa ato ang mga administrators ang inyong mahimong support. Ang ato estudyante din nagtipon og 32 precious nga mga kabataan, mga kaigsuonan na ngandoy makakabot og edukasyon, and here comes our Sulads Ma'am Donna og si Ma'am Joy. Niata sa ilahang simple kayo all throughout their term, niya sila sa kining kuan duyanan. Happy sila sa buluhaton sa Ginoo. Ipahibalo lang namo nga gikinahanglan namo ang imong pag-ampo ug suporta dinhi sa atong programa sa Sulads Philippines, particularly dinhi sa atong Southern Mineral Mission, sa atong nga President Pastor Miado. Very supportive sa Sulads. Pastor Miado, God bless you. Maayong buntag sa tanan. Ako di ay si Jodeline Magaling na assign sa Bagang-Bagang. Sakop sa Tungok SNA Sultan Kudarat. Karban sa tabang sa Ginoo wala gid niya napakabsi. Idiniining dapita nagaawas ang mga panalangin ug ang among mga gipangayo iyang gipanghatag sa eskwelahan nga paabutay na nga pagkatukoron. Malipayon kaayo mi kay ang among expectation sa una is lahi ra gyud ay nga kung ato silang palanggaon, ato silang higugmaon, palanggaon sa kanila. The improvements that I have observed in this mission school is that the students have really learned more about Jesus. We have also seen that the villagers here are really learning to keep themselves clean and to keep their houses clean also. And through the example that the missionaries have set here, they have learned the basics of hygiene. What keeps me going as a missionary for already 3 years now is ako gingibati nga ang mga butang diri sa kalibutan kawang lang gyud ang tanan mga igsoon. But in this place mga igsoon, isa lang kaadlaw nga akong pagtudlo, gibati nako nga lifetime gayud ang resulta niini, labi na sa mga kabataan nga kamulo pa nagatuon may tungod kay Jesus. Lipay kami sa buluhaton mga kaigsuonan. Kay ang buhat nato sa Sulads, reaching the unreached. Tanang suok dinhis Cotabato atong gisulod. Ang atong mga mission school, ang atong mga tribo, ang atong local government, o karong adlaw na himamat nato ang atong mga kadagkuan sa DENR. Nga sila mismo naghandom nga makipart-partner sa buhat nato sa Sulads pinagi sa gitawag nga ceremonial tree planting program. Antod sa sunod di gayon magigsunan, malipayon mi sa buluhaton sa Sulads. God bless. Maayong
Mayong adlaw mga kahigalaan. Welcome gikan dinhi sa Barangay Little Baguio, Malita, Davao Occidental. Ug aniya ta karon aron sa pagkihisgot sa atong mga lokal nga mga opisyales sa local government aron isgutan mga kaigsunan ang mahitungod sa programa sa SULADS Ministry ug labaw sa tanan pakigdugtong sa atong Department of Education aron mahimong malakpuson ang atong programa dinhi sa Davao Occidental. Salamat kami ako no ban sa Barangay Council sa Barangay Little Baguio tungkol kay diri sa Barangay Little Baguio na apagid tay mga sityo diin halayo. So sa ini manginaot mi sa grupo sa SULADS ban sa ilang mga kadakuan nga matagaan o hinabang aksyon ang ning amo ang mga kasityuhan dinhi sulat is brothers or sisters. Dako kayong pagpasalamat nga ang atong SULADS maabot dinhi sa among lugar tungod kay ang kani siya nga barangay dako kayo siya og school unya ang ato ang DepEd dili gyud maabot sa tanang sitio dinhi sa atong barangay. We're thankful nga ang ato pong barangay council din sa Little Baguio dako kayo ang pagsuporta sa edukasyon alang sa mga kabataan. So kami nagapasalamat nako pinaagi sa pagtinabangay unya sa DepEd, SULADS mga barangay na unta ma-materialize ang pagtudlo sa mga bata pinaagi sa SULADS. Nalipay kaayo ko nga karon ania ang SULADS nga mahimo nga partner sa ato nga simbahan sa pag-reach out sa mga estudyante aron matudluan sila, maedukar sila, aron mahimo silang asset dinhi sa ato nga community sa Little Baguio. Siguro mga sunod tuig 2023 makasulod na gyud ang mga SULADS missionary tungod kay ang ato nga kapitan ug ang mga barangay council mihimo gyud og commitment nga ilaha gyud nga buhaton utob sa ilang marangan nga makasulod na gyud dinhi ang nagpanigayan o kasalan ng bayan dire sa Natampod, San Fernando, Bukidnon. Ang SULADS Bukidnon Cluster nagpanigayon o kasalan ng bayan o kinikitampungan sa nagkadaiya nga mga sityo dire sa San Fernando, Bukidnon. Kauban ni ini ang mga Generalitan, sityo Silangon, sityo sa Buluan, sityo Langilan o sityo Tilaylangilan. Kini kitambungan sa 118 ka mga parisan alang sila manlegal nga makasal o matagaan o papeles ani nga munisipyo. Sa kadako mga pribilehiyo nagkitambungan sa atong mga kadagkuan sa Central Mindanao Mission, sa mga local government unit sa municipality sa San Fernando o sa atong provincial mga local government officials. Daghang salamat sa atong mga sponsors na nagsuporta niini ug labaw sa tanan atong nahigan ang Ginoo sa dako nga success na nahigayon diri sa Natampod, San Fernando, Bukidnon. Kini si Gwendolyn Chimpala alang sa SULADS Tuguron.
So we've been working with the SULADS here for close to a week now, and I have been incredibly impressed by the organization. Before we came here to the Philippines, I knew very little about the SULADS, and realizing how long the organization has actually been around and how much work is being done through the SULADS is amazing. And today we're visiting this school, the SULADS Comprehensive School for the LUMEDS, and it's awesome to see. They have over 200 students here and learning about Jesus. They've brought all of these different cultures and languages together, and they're teaching them about Jesus, and they're educating them, which is going to be huge for their future. So I am looking forward to working with the SULADS in the future, and I'm hoping that this relationship can continue to grow. Well, I could just say one of the things that I always tell people back where I am from is you can get involved. There's always something that you can do. I encourage people to always get involved. Like I was talking about a little earlier with the principal here at the school. It seems like so many people say, well, I'll get involved when I have more experience, when I have the money, when I have the time, all of these different excuses. But the reality is God is calling you right now to be involved. God is calling you right now to make a difference in the world and to tell people about Jesus. And you have been put in a place for such a time as this. And so you can share Jesus with people in your neighborhood, your church. You can get involved in your church. So I would just encourage people that are feeling like they aren't prepared and they aren't ready to get involved. You are never going to be ready. Jesus has prepared you right now, and right now is the time to get involved with the spreading of the gospel so that we can all go home, because we're all looking forward to that. And I'm looking forward to seeing you there. Thank you for visiting Sulads High! Dahil ay kabaguhan sa akong kinabuhi. Ining tulunghaan, nindot gid kayo nga eskwelahan. Diari mabansay ta sa mga trabaho, dili lang sa trabaho, sa edukasyon, matudloan tag maayo, og labaw sa tanan ang pulong gyud sa Ginoo. Worship kada hapon, buntag, giba mo sa Ginoo. O dili pud nga eskwelahan nga dul pud ta sa Ginoo. May mga activities nga mga Akong handam sa kinabuhi, gusto ko nga makahuman aron mahimo-usap ako nga makatabang sa uban nga nanginhanglan, lalo na sa akong mga ka-tribe o sa uban pa nga mga tao. Makahuman o eskwela nga makatabang ko sa ako ang pamilya nga nagsuporta sa akong pag-eskwela, labi na sa mga tao nga nagpadasig pod sa ako nga usa ka nurse. Kay para matabangan akong mga katribo nga wala nang atiman o kanang naay mga sakit. padagyan punta kay nagin nag-uban. Nga di kita mundang sa atong pag-eskwela. Magmatinumanon lang kita. Magsunod lang kita sa mga rules. Kaluya. Nasigon lang yun nato ang atong kaugaling. Kaya ang Ginoo nagatabang ka nato. Thank you kaayo. Thank you sa inyong pagtabang sa pagbalik-balik diri sa Sulads High School. Bisag layo tungason kayo pero nanikamot gyapon mo nga niyan hitiri. Usa pud na nga nakatabang sa among nga nakahuman mi sa among pag-eskwela. Salamat kayo sa inyong pag-extend sa inyong mga panalangin diri sa amoa. Salamat kayo sa inyong dakong paghigugma. Ang Diyos na magabalos kaninyo. Nagpasalamat pud ko sa sponsors dito sa Sulads High School na kanunay
Dako ang ilang kasing-kasing aron sa pagtabang sa mga estudyante dinhi. Salamat day sa mga sponsor na kanunay jud mo nga tabang kanamo isip usa ka mga estudyante diri sa school. Salamat kaayo sa inyong pagtabang kanamo. Usa pod nga akong pasalamatan ang mga sponsor sa ilang pagkamayo usa pod tanong pod sa Ginoo ilang kasing-kasing ang mo suportan nila sa mga sponsors nga sa mga tabang usap, sa mga supplies, mga bugas, salamat kaayo sa inyong pagtabang kanamo kay kana mo pud na ang hinungdan nga kami makapadayon sa among pag-eskwela tungod sa inyo. Salamat kay mga sponsors sinaod nga panalanginan mo sa atong labang makagagahon. The reason why i-held damo diri sa Pandarasdasan mission school ang medical mission karon kay tungod isa ni siya sa na-neglect na mission school tungod kay siya ang pinakaduol, so mostly ga-concentrate ni og tabang sa mga pinakalayo nga mga mission school. So muni ang first ever nga medical mission nga held diri sa sa Pandarasdasan SULADS mission school. This medical mission is also a part of the program of the Adventist Mission. Mainungdan nga ni Anhibi dinhi kay kabahin kini siya sa programa sa Adventist Mission. Not only building the church or going to the Muslim, but also supporting this medical mission nga gipanguluhan sa ato ang SULADS. The purpose nga ni-join ko ani nga medical mission was actually to experience kung unsa jud ang kung immerse bitaw ka sa community unsa jud. This is actually my first time nga mo climb sa one of the mountains here sa Bukidnon. And then first medical mission pagid ay ni here sa Pandarasdasan. Warm kay ilang welcome sa amoa and it melted my heart. I have a soft spot jud sa mga bata. Nakita jud nako ang kanang pagkinabuhi sa ato ang mission school there sa mga sa tribe. Kaingon jud ko nga dili ilalim ang ilahang kinabuhi diri, pero nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo kay chosen gyapon ko niya nga maka-experience niani nga trip. I was expecting jud na ang mga tao idlas bitaw nga dili mi duolon, magtan-aw lang unya kanang akong gi-imagine ang mga people kay kanang gabahag lang or naa sila mga weapons, pero wala di ay very warm kaayo jud and memorize nila ang mga memory verse, medyo na kuan ko ay learn by example jud di ay, and siguro na learn nila ning mga ingani mga verses, mga songs
kay nakita siguro na nila sa mga missionaries ba nga mo na ang ilang lifestyle here. We are so blessed by their morning serenade sa amo og ilang pag-welcome ug pagtabang sa amo nga mag-settle down mi og ma-plaster tanan. Mapasalamaton niya na tanan. Ako nagpasalamat sa grupo sa Compassion nga gipesayugdahan ni Ma'am Jenny nga nakaabot sila diri sa Pandarasasan Mission School. Ug ako nakita ang mga reaksyon sa atong makaigsunan diri nga mga lumad nga nalipay kay sila kay natabangan ang ilang mga gipangbati nga mga sakit. Ako kamo nga i-encourage mga igsuon nga we can join this kind of missionary work sa mga kabukiran tungod kay daghan pa kaayo nga mga katawhan sa kabukiran nga nagakinahanglan sa inyo nga tabang. Kung inyo kining pagahimuon, inyo kining gihimo sa ato nga Ginoo. Sulu Medical Mission gipatigayon ni atong Enero 16 padulong sa 21 sa tuig 2023. Ang medical assistance mao ang dako nga panginahanglan sa lakbayan sa Sulu hilabi na sa suok nga mga dapit. Ang pagsugod sa tuig 2023, ang SULADS sa gahimo sa libre nga serbisyong medikal sa makatawhan sa tulo kadapit sa Sulu. Sa Barangay Upper Sinumaan, Barangay Kanditap, Barangay Kagay, Indanan, Sulu. Ang klase sa mga sa libre nga serbisyong medikal sama sa pag-ibot o gipon, eye check-up, pagtuli, pagkuha sa mga bukol-bukol o ubang klase sa mga minor surgery. Adventist World Radio and SULADS are one in mission, and that is to reach the unreached with our motto, no walls, no borders, no limits. Adventist World Radio is committed to support the ministry of SULADS, not only here in the Philippines, but all across Asia Pacific, all across the world, if possible. This medical mission right now is so amazing that the manifestation of God's love will be shown to these people. Brethren, I would like to appeal that your prayers and your support to these best practices of SULADS and AWR doing massive medical mission in these places of Zamboanga Peninsula Mission, Masulta, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magsarang sukulo kami, ang mga piyaon nyo rin medcap na barangay Kagay. Di matong 2023, 1st January pa lang, aon na magtoy medcap, inshallah. Susungon, aon pa dumatong mga programs, mga continuing programs di barangay Kagay. Iban magsarang sukula ko mga military, iban si mga doctors, nurses, and volunteers, diyaon nyari kamad ka ini. Iban also YLS holo magsukul kanyang kataan. Ako po ay taus-puso nagpapasalamat bilang tausog dito sa Sulu. Itong mga aktibidad nito ay malaking bagay. Lalo na ngayon, medyo naaabot na natin ating minimiti yung mahabang pagkapayapaan.
Ayun nga, sa kasabihan, kung walang kaunlaran, walang kapayapaan. With the help of the other organizations and the private sectors, nakita ng community kung gaano kadedicated yung government sa kanila, which also resulted na maraming nag-surrender na ASG kasi nakita nila how we serve, how we give love, how we give them importance, at nakuha natin yung loob nila. So with these activities na tuloy-tuloy natin ginagawa sa kanila, na kailangan din nila, ay napaka-importante at marami tayong matulungan, marami tayong mabigyan ng pag-asa na there is a government willing to help for them, willing to address their issues and concerns. Our professionals here come from far and near, and they have given their time, their effort, and the resources, even their own pockets, just to serve people like this who are equally candidates for heaven. You see, before you ever teach about heaven to people, show people what kind of people will be in heaven. So here we are, we're showing them that in heaven people will be helping each other. Isip Sulads diring dapita sa Upper Sinumaan Talipaw Sulod. Ako gyud kay mong pasalamat sa medical team nga ni Anhi dire ug ni cater sa problema sa health sa atong mga katawhan diring dapita. Daghan jud kaayo ang nagmasakiton og nanginahanglan sa health assistance. So dako kay among pasalamat sa tanan nga kabahin ani nga event, labi na gyud ang AWR nga gidumalahan ni Pastor Robert Dulay. Bisa amo kamong giagda nga sa tanan ninyo mga pag-ampo i-apil ang buhat sa Sulads ni amni sa pinakasuok nga mga dapit dinhi sa listing bahin sa Mindanao. Apan ang Dios maayo kayo, wala mi gikahadlukan tungod kay ang among kinabuhi gipanagiya sa Dios. Pinaagi sa ilang pagahin sa ilang panahon ug kusog mao ang dako kayo nga tabang sa kalampusan sa medical mission. Naglangkog ang balang kasulatan ang gahom sa Ginoo alang sa kaluwasan sa tawo ug mas mahimong mabungahon kini kung atong giaplikar ug gikinabuhian. Ang pagkahiusa sa Kristohan buhat sa pisikal ug Kristohanong buhat sa spiritual mao ang tinuod nga interpretasyon sa maayong balita. Ready, down. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Forward, race. Ready, go. Salamat sa lahat. Sa aming dalangin. Ang ngalan ni Jesus. Amen.
So the helicopter is here. So our first flight for today from Mantay to Palawan. We're here at Palawan just in a few minutes, but we have a very sketchy ride. Hi. Today we'll be hiking here from Mawan to Santol. Today, from Mawan to Santol. Pakita nyo sa amin hanggang sa oras na ito, kami po ay bababa at aakyat patungo ng Santol. Sana po yung gabay nyo ay sumasa amin, yung mga anghel nagagabay sa amin. Makarating kami doon na masaya at punong-puno ng kagalakan.